Mag-break in ko mi karon ato Miss Kuan. Tagbilaran. Hi guys, good morning. Diara jukos. Bye, nauli na ko. Mangharvest ko karon sa kuan. Pipino. Nay, tanawan nay. Wow, sakto na ba ni harvest na gagmay pa man ni nay? Mga puliran. Sakto ko nang gagmay ko nga damo. Kani kani. Ngani? Halin. Uy, nas pilang daghan. Ngani tay tanawat eh. Di sila mo. Kani ngani. Kana inana ilang gusto. Inana ilang gusto. Oo, napala sila. Inana ilang gusto di sila. Ngani gusto ko no. Kani pangon na tanan ni. Kanang nga kadaglalagi. Kasi yung naghilo agad kay sampot. Ngani na ko ilang ganahan. Nga kay dabong. Ngagagmay pa. Oh, gagmay. Okay, yung hiwa siguro pa rin. Ibunuhan na dyan. Lami na ning dabong. Wala, lami man ning dabong kay tamis. Lagi. Magliso og ka ng kuan na. Buwang nga. Bisa man ka naman nagdari gahapon te. Kami ang magibit-bit nga dito naghatag mig ticket. Ang Ricky, halika dali. Naghatag mig ticket sa Kabilma. Magisuroy dito kay daan man nag-ingas ng kurason nga oy, na kuan na bali ja iko ha. Unsa? Ja si engineer may wa na mahapiti. Ingon sila nga, aga nang ganahan gagmay. Ini ko da kana nay. lagi, Di ko may adi ko na kay magko. Di pa di man sila mukuan kay Na? di lami man paggagmay kay ag isa ka kilo, mga apat ka buok. Ag mag duha ra ka buok. Kato ganing isa hapit mo kilo. Kani, mo ay gamay-gamay pa laman Adyo kanyo. sa pod na. Kani na si Love da daan na nga. Look. Oh, di aja na. Naalagi na liklik wala mo apilagi. Hala. Na ha. Ara pambul ka naman dai si Janza. Nara may nang tagos ilang. Kuha na nang gihigda o sila. Yan nakalapok Ito ni maharo. Karang dyan na. to nakalapok na. Di naghihigda. Lagi wala ha ipagahapon kay sa alid ang pa kuno. Di lagi kay Di ganang. lami ning dabong pa. Dami lagi ganahan sa dabong bisag ako. Kay tamis ko nagkaan ko ron siya diyan Di day pwede ka nang naay guwang na. Apali sa ganin ko no si Vicky sa lang pagipautang nila ko nagmang. O di mo palit pag magko. Di na karapok na hugasan. Kaya naman hugasan naman. Nakalako ada nay. Ana, tumbad judi ay da manong. Mamunga pa man sinig daghan. Harong dabaw. Di ko di. Ah, di ara rin dai nagbitay. Tapos ilang tiri. Managhan pa man sinig bunga, di raman ni mao. Dadi, dako-dako na. Sakto ra kasi dayo inaan ra ka dagko. Kaya lagi ang lubo unsa kahapon ilang giipo. Una-una man tong harbi gapos buntag. Kuan man kana nga ay nagliso. Kani pwede na nanay. Oo, katulad ng siyaran. Kaya ang timbangan datos ka ng lalay. Bisag Naman tikat ang adarin. Ah, nanay. Hindi. ano nang dapat kay. Ay, anong isa kaya itong salarin na to. Kuanay. Ha? Babag. Kanya si engineer. Among kuanan. Ang kamot. Man panggilista ng lita na po notebook na matoy ang Asa gilista. na eh. Ganang dako na naman ihatag ito ginay ito. Di kuan na enjoy na. Dako isa di kay pudi. Mga jud ko dalig na sobra pud na tingin siya nga kuan na kay bugat ko no pod. Hala, gamon. Kamagi na mag Agri. kapadas At ilawom makukita. lagi ko ng kuan gahapon lagi isa lagi ara mako hapit mo kilo. Dara guys. Tag 50 ng kilo. Ikatuon na ng harvest. Grabe dali arag panahon. Kato ng uli ko dani das lagi. Igo pa man nangatay. Sa karon, grabe naka-harvest na. Unza, nawaligda sila. Das aga kay ilang gipadaggo. Nara iban nga di sila ganahan og guwang. Agilang ganahan gatong dabong. Grabe. Kalingaw pud. Na, kala mga yelo, mga buwak, may mo pa na silang bunga. May kumabit ka pero sunod adlaw. Agok ra grabe ng mga tambaka. Pero ang nagtaram gani mga niwang. Una katong nay, wa pa sa kasing-kasing. Og ting harvest nagalis ka ng pepino, ako ting suroy. Kaya mo ko mauwaw mamaligda, manghandag bisag kinsa. O kara man yan, basta kay wa ka nang awat. Di na mo ko pwede makapanood og pepino karon. Kay
Nga lagi tay balatian. Maharbis ra ko. Karon nas tatay na nga nanay. Lola mas tatay. May gibati. Kaso na nasugod na eh. Loy! Anda, Loy! Mga alas ang sumigya, Loy! Kuha may dari, Loy! Ato na sa Dr. Pakawabat laman mo na eh. Mga alas ang sumigya ba? Ngari amis bahay. Kaya mo nga ito na sa Dr. Bin, dito sa Aston. Oh, anda. Ang tawag lang mo kadani mo ba? Kung magkakuan ka. Gabi ide ay gitakigan. Jagi hilantan. Pero sige na laman. Ay, nga naman dyan ang kinabuhi. Sige kung nagpangihi, inda sakit. Yuti ay man ingana. Nada ko kay nga yuti adyon. Abi ko badira. Okay na guys, karay. Magpa-check up sila sanay karon. Sila lang duwas tatay matus kuan. Ila ka Dr. Ben Molina. O ano pa ng tatay, isang igagaw. Dari buwak. Ha? Nandawa laman na udyon og butang. Nagkatakatay na hinuon dapat din siya ipisto mo din ni butang mo din nagpakatajan mura sila ATM. Abi magudkog di ni buwak. Parang ganahan na katon nay laurel. Gusag na raman dari kaang daring katay man si Zaza. Namuwak uragahan. Ha? Wa pa ko kabog sa ning buwak ka. Nakita ra ko nga ni kay katong dito ko ila ATM ningan si nga namo ko may buwak nga to nga ijang gipakatay dagan sa sige pakatajan. Mukatay di sa daghan. Na, dapo dari. Mga pumoy. Hingkatay ana ara ni sa bahay ni manang hilin mukatay. Moabot na si sang atep. Wa mo ko kahibaw og kanang nay angay din sa himo og pakatajan. Nada, nas bintana ni manang hilin. Hala, Ginoo ko, taas na bagi-agian. Napag-iskis na po. Gimingan ko na sa naho. Sige kong tawag, sige kong kaitig. Kanong ningan mo kong kakaday? Sa tikili. Mga mamuli. Hi guys! Humana may pamahaw. Handa. Humana pa ko inom sa tambaw. Kamu sa buhat na kadadlaw. Mamahaw, inom tambaw. Handa, lubog-lubog dari. Dito pre. Isa lang na rin, nagkaaram nagkagwapa. Sana all guapa. Gimiyaw ko nun si Zanaho ni. Gimiyaw ko nun si Zanaho. Kadugay mo ko naranawa lagi. Taday apol minggo dia. Ahang tilawan og lami ba? Labi tatiri. Labi o. Ingan mo guys, nga lami ko nun eh. Kasara ha, kasa. Kasara mo ay labi sa kadlaw ha. Hindi na pasulabi, kaya karang pasulabi, giwagar na. Uy! Lami yung gihinog na. Kabangaan. Gwapa si katatiri. Tiyo! Sa grabe. Lamig apol minggo. Gwapa sa tiyo sa litatiri. Wapa po, tanang mga tao nga binuhat sa Ginoo ba pa na. Nari apol minggo dari puti di ay nagtanong. Nakibunga pa. Nagja, tag 30. 30 per kilo. Tag 30 ko ng kilo. Iya. Tama? Bahala ko na ni asin-asin. Nagbilin kong pakpak sa sagbot at dato sa latatiri. Hala ka. Di lagi mga sagot-sagot kaya nang hinlo. Namingaw mo na rin katos na nagtataning lakaw. Nagpa-check up kita tay. Kay UTI lagi. Ang ibadua nga tatay ba? Yung gabas sa UTI ka tay kasi kaglusi. Nga tawa pa siya. Pero last na tayo masakit kay magputeng-puteng. Pero man eja nga naman din siya kay tiguang naman lagi. Hindi. Hindi ko padali magandang kinabuhi kay nabuta. Pero salamat kaps Ginoo kay napagitha mo. O ka naman mo kag mangga ba sa usa ka buok, sa usa ka adlaw. Hindi pa nang ingog tang napo sa usa ka adlaw. Pinaparong ka buok. May kay hinog ay. Mong harvest tag ingani ay.
Kana nang ko daw gusto tagbilaran kay na ako tagaan. Di na ni mo ikaplan. Amin na sabi. Kahinog na. Labi. Kahila mo gudre. Bibi. Daot ni Ilhan. Daot ni Ilhan. Ni ah. Ala tindaw daret? Ha? Pila ni nga na? May ang bangga. Mga minggo. Hindi man si Aslam. Di bitaw ko labi. Wa mo ko bawali din ni mangga sa ang doktora. Di bawalan ako katong nay. Gikan ko na admit nja. Naginom ko antibiotic kay makahapdes ni Stizan og samot. Masada kailan mo daani Nija. Ano ni sa sabay mga jog kuan, luto. Karadlaw na si Sam ore kay bawa na katagag luto sa ibabaw nom? Ha? Wala katagay eh? Di man imong plato ka sa luto be. Tubig pod. Ha? Malaluoy lang man ni siya. Huwag sa diya. Kasi sudlan. Ato ko ila plorami karon guys kay buaban kong mayor. Nana may kuas mayor kabadyo. O kabadyo, motor di ay. Wala man ko magilis. Kay kasog sanina. Di ba kawo nung kakamribe? Di anas ko guys, yurmi asinsado na kaso. Di na isang kabadyo. Ya, charan. Mag-break in ko mi karon ato miss kuan. Tagbilaran. Bitaw di. Nagpraktis sila kaniya. Ha? Di ka tala mga ngas-ngas. Hinay. Hinadya ba yun ha? Kaya gusto kong mutasag ang kinabuhi. Jadi ka mandag. Di mo kamandag yun. Ato ka, look. Ako lang may ride. Alaka ka. Nahinay na guys. Nubagog. Jess. Nubag. Sinta ba ito yun? Hinay na itaon kay buhi ko ta. Kita guys, bantu namin sila promise. Ay, isang motor ito rin guys. Kasi mag-drive lagi kay. Sabi sa wetag na isakay ba na? Ari, Sige na sayo. patay mo ko isakay. Palibot guys. View na ginari maglubog-lubog yun. Parang naskoan. Aba, Laing nasod. Green. jatay mo naman, jatay na. Mama na nagatiban. Di ba noon? Yan na nung na-break yun kasi ma. Kuhan to na ni. Crash landing on you. Ay, sinunod ka mo na kayo. Yan na nung kita na-break yun. Sigurado sa tupungan yun. Break. At sa maka-adlipon. Ito ko naging taon ta. Sige na ba eh. Saksan yun ha? Di alam mas mayor, ila para mi. Kalau ba man daypon. Kay isa mo kurug-kurug man gamay. Gamay wala na gamay. Pero nga na dera. Mas na po na ka kay suway. Ayo. Udang. Pun sakay kang mayor. Bisa masuk kayak ngomong nga. Lampun skill. Kalau ba man daypon man. Uy, das itun. Hai itun. Kuno bi. Hindi nga mo kunin mo ito na. Ang tawa ka diha. Ang ari lawang mo kami nga ko niyo lagi. Kami nga man ang pataan ni. Pasok to situs ko anyor plaza. Di sa merkado karang dagang mo. Tibut. Nah, lagi sing isir ba? Yur. Ha? Ato merkado maana Itun. jala sa motor. Maganda mo ka ito niton. Ilis. Nalibang kaitan? Wah, ang ilisan karang puno ah. Ang ilis mi diaper. Hai, dia tapos ka ito ning sibat ko. Ngain ka, inka. Kerug-kerug mayor. Gamay. Jahe man ya. Magahe gisang manubela. Ihugok to ganina. Suka sa kulikon kasi Kalik-kalik. Hai. Ito mo doon. Sing along gapril. Kailan naman siya.